katawa ko sa na ay nag-text sa kuha. Ingon pa niya nga dapat daw tudloan nako ang mga tao or tudloan nato ang mga tao sa kaluwasan, dili daw nang gitawag og relihiyon. Ang una-una siguro nila nga mabulag ang kaluwasan ug ang relihiyon, dili oy. Kay ang kaluwasan man gud mao na siya ang magsige pagkabot nato sa grasya nga ihatag sa Dios dinhi kanato para makasulod kita dito sa gingharian at the same time makig-uban ta niya dito sa iyang gingharian sa gitawag og langit. Di ta na makabot kung wala tay relasyon dito niya. Wala tay insaktong pagsimba dito niya kay mao man ang iyang kabubuton, di ba? Hebrews chapter 11 verse 6 nga ang Dios dili mahimuot sa gitawag og mga tawo may pagtuo, nagplaster sa gitawag og pagsimba. Unya mao na ang relihiyon. So, dako kayo ng binuang nga nagtudlo daw kuno og tawag anang relihiyon, nagtudlo daw kuno og kaluwasan pero wala daw kuno di daw dapat pwede magtudlo og relihiyon. Usa na kada kong binuang og kan itong argumento bito nga nagkasumpaki. Nga naman kay again ang relihiyon og kining maong gitawag og kaluwasan dili na magbuwag kay di man ta maluwas ug wala tay gitawag og relihiyon. Bitaw ko na to ang basahon ang balaang kasulatan, Sirach kapitulo 41 bersikulo 8. Ang gingon sa balaang kasulatan nga sinilutan kadtong mga tao nga wala gitawag og relihiyon. So, dako nang tawag anang binuang kung magsulti-sulti sila nga ang iyahang tawag ining ang kanang itudlo is kaluwasan niya dili relihiyon. Pagprueba lang na nga murag silbi ilikay nila ang tao, ang unahuna sa tao nga makapunting to sa ilang relihiyon kay kung mahibaw-an na ang ilang sekta kanang giingon lang relihiyon gipasakupan nila, mahulog nga magduki-duki ang mga tao nga ilahang gipang-ilad o ilahang gipang-kumbinsi. Kanya kung magduki-duki na mahibaw-an na kanang pundok nga ilahang gipasakupan di tinukod ni Kristo. Di ba si sila panudlo nga si Kristo lang ang tawag anang manluwas. Nya karon si Kristo nagtukod og iyang kaugalingong relihiyon. So katong relihiyon nga iyang gitukod siya mismo ang manluluwas adto. So kung siya mismo ang manluluwas atong relihiyon nga iyang gitawag og gitukod, so therefore makaluwas ang relihiyon kay naa may gitawag og manluluwas. So man ang ilang ilikay ng mga pangunahuna sa ilang mga gipang-ilad ng mga Katoliko nga mga inosente aron dili maduki-duki ng ilang pundok. Kaya kung maduki-duki ng ilang pundok may baw-an sa ilahang gitawag og mga membro na kanang ilahang gitawag og pundok is dili gitukod ni Kristo, pasmo ang ilang pastor. Pasmos pastoy nga naman mamiya man na. Ano man kay ilang pastoy ang ilahang tawag ng founder sa ilang iglesia o sa ilang sektang gipasakupan, dili mao man to ang manluluwas. So, muna bantay-bantay ka. Yang katawa ko kay si ingon nga dili daw kuno tawag anang magtudlo mahitungod sa relihiyon. Kay di daw kuno relihiyon ang gitawag og makaluwas. Nga pagkahuman mangumbinsi og mga inosenteng Katoliko padtuon sa ilang sekta, padtuon sa ilang relihiyon, di ba? Kung makita niya nato ba mura kita ra may binuangan aning moong mga tawhana. Di gusto relihiyon, dili daw kuno ipawali ang relihiyon pero mangumbinsi aron ma-convert nito sa ilahang tawag anang pundok. Di ba? Niyabang.